Kulang ra siguro ning kanana wa. Nanaw man ako. Ayo, boss, maguba na, boss. Di maayo ni ron. Di. Di maayo. Di magsilbi ni boss mo. Uli na ko. Uli na. Eh, kuya ni motora, eh, pumite nga maguba ni motora ni. Eh, dire man guro sa shop guro. Kuya ni motora, sila sa guba ni motora ni. Kuya ni motora, eh, tira sa guba ni motora ni. Eh, bulos kay motora. Bay, diri ang shop, bay. Oh, dire. Unsa ni na? Guba ba yoy? Wonder. Ah, basin sa hangin na, kulang ang hangin ang ligid ba. Ako lang ang hangin na. Sa may labutan ng hangin og kuwan? Sa di wonder. Lang-alang pra. Kuso hugot og compression ba, maana yang piston sa sulod. Mao ang kulangan sa hangin sa ligid. Eh, sige, iwo. Yeah. Iwo, bay. Ah, tol, lang taon na to, bay. Kuhan sa na akong tol sa kuhan. Ah. Tol sa ko. Awa na, maninood. Hini lang, boss. Ay, binani jud ko sa moayog motor oy. Sige, maguba mo tong motor na, boss ha. Ligid mo to, pangin ang ligid no. Okay. Uy, maguba na, boss. Dili, ana ako magpapagayo ana god. Maguba na. Bugo man ka oy. Sa mo gaguba tong motor na. Basig sa kuan niya, sa yung spark plug niya. Kuan, daw daw. Ah, sa city ni, bawog mga city bay. Oh, unsa may labot ng city? Naana nga city ano, disalign man, disalign. Da, di na mao trabahoan Taon man. na to ang city ani bay. Guba nga city. City ano, taon na city ani. City lang ni, main na no ba? City ni. City ni. Maabot mga city. Adaan ko pa lagi. City yun. Na, di mo silbi na. Ang ano madamay yung mga city, boss, nga di ba mo andar akong motor? Disalign ang city nimo. Disalign. Ganino, sa city man ni, disalign ba? Ah, grabe po mga city, boss oy. Dot, tingnan na to daw. Ah, di gyud siya mandar. Gasolina na pod, bawog gasolina. Ah, usa may labot ng gasolina, mo ba gasolina nga? Tawang gasolina, nabawog. Tawa. Kita ka. Kita ka na. Kane, kane. Nabawog no? Oh. Na. Nabawog no? Na, binuang mo na yung mga boss, lain. Gasolina, nabawog. Lain man ka. Bawog gasolina. Di man guro ka mekaniko guro. Eh, straight on na to, eh, straight on to. Tingnan to daw. Wonder ba? Guba tong motor, boss. Ate trabahoan mo. Di ko siya mandar yun. Siya mandar yun. Pa, timbang na mo ni, guba naman yung motora ni. Eh, patimbang man mo nga kasayar po nga. Pag ganun mga kuan, mabawag mga city ana nga di man na maong trabaho Kasi kani sa pipe ni mo ni. Butso ni mo. Sa lapoy labot ng tambutso na ko nga di na mo kuan na. Ang butso ni mo. Oh? Tako kay baba. Hungaw ra kayong kuan hangin sa kuan. Di masulod ang kompresyon niya. Ang butso na nimo. Tanggalig ang butso. Dili, boss, ikaw mali ka. Ang butso lagi ni nimo. Basin sa imo ning motor, boss, kulang ra siguro ning kanana wa. Nanaw man ako. Ayo, boss, maguba na, boss. Dili, maayo ni ron. Di. Maayo Di magsilbi ni boss mo. Uli na ko. Uli na ko. Sa ayo na imong motor Ayaw, sa. maguba ni sa motor. Sa ba? Ayaw na to. Ay, ayaw. Ayaw, ayaw. Ayaw lagi. Maguba ni sa motor boss. Bahala ka. Masilbi ang trabaho mo, boss. Mini, man ka. Buang matan sa ayuhon yang motor.